Pag-asa, Project NOAA may pagawas sa mga pangalan sa mga lugar nga posibleng makasinati og storm surge. Si Maris Puyo sa report. Pag-asa ni abiso og storm surge warning ngadto sa mga coastal barangays nga ubos sa storm signals. Matud sa pagtuon sa US National Ocean and Atmospheric Administration, ang storm surge ang abnormal nga pagsaka sa tubig nga resulta sa kusog nga hangin nga dala sa bagyo. Ang gitason sa tubig moabot sa 1 meter ngadto sa 5 meters gikan sa mean sea level. As of 7:30 kaganinang buntag, ubos sa Storm Surge Advisory 3 diin moabot sa 4 meters ang tubig ang mga lugar sa Talalora ug Santa Rita sa Samar ug Batbangon sa Leyte. Ubos sab sa Storm Surge Advisory 2 o 3 meters nga pagsaka sa tubig ang Barogo ug San Miguel sa Leyte, Kaibiran, Kabukgayan ug Culaba sa Biliran, San Remigio ug Medellin sa Cebu, Tarangnan, Catbalogan, Gandara ug Santa Margarita sa Samar. Samtang posibleng makasinati og 1 meter nga storm surges ang Uson, Mubo, Esperanza, PUV Cruz, Dimasalang, Batuan, Kawayan, Palanas ug Placer sa Masbate, Santa Fe, Bantayan, Tabuelan, Tuburan ug Madredejo sa Cebu, Daram Samar, Carigara, Capuocan ug Merida sa Leyte. Lakip sab ang San Dionisio, Batad, Estancia ug Carles sa Iloilo, Kawayan, Maripipi ug Almeria sa Biliran ug Sagay sa Negros Occidental. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.